Hmm. Okay, ana napunta diri sa overview na napunta diri kay mas maayo magud mingaw diri napita. Mas mabati nato ang kanang inagulo sa kalibutan. Mabati nato ang mga espiritu nga nagpaabot pod sa kapanahonan. Kay ang tanan nga butang sa kalibutan iyam na sa Dios. Good ug bad iya gyapon na manang ang bad magud na ang tao. Ang espiritu maayo na murag tanduay ba. Mag-inom kag tanduay, maayo ra ang tanduay. Tapos kung ikaw nag-inom, worse ka ba. Namo na nga kuhaon gud ang garbo ug kakog. Tama gid. Una nga sa atong pagtuon, i-challenge na ako ang mga nagtudlo, isulti gid ang tinuod kay kay na naman ta karon sa kapanahonan, mga pare, mga pastor, mga maayong pastoral ang pasabot nga mag-create kog relihiyon kay nabunyagan naman ko sa atong pagtuo. Matag isa na to gibunyagan, di ba? Oh, No? Ay nagpangita paglain. Ato alang buhat na lang. Kanang mga relihiyon iwag na. Mas mayo ganitong natay mga followers kay mga halimbawa nagtukod kag simbahan na kay followers kay naay maminaw nimo. Muna nga isulti na to ang kamatuoran man sige ko ingon banay ug mga asawa tahora ang bana, mga anak tahora yung ginikanan. Tapos mga ginikanan ayaw tong luha ug pasok ang mga anak. Mura man ang kamatuoran. Nga kung magsulti tag maayo anak kita hinahinuog daotan. Kay namo yung mga tawo nga naigarbo. Dili gusto mo usab ba, di ba? Nga sala ba di ay kung magsulti ta. Nga siya may nagsulti na ko nga ipadayag na ang kamatuoran. Kaya naa ta karon sa kuan sa Revelation. Kay ang kuyaw ang kasuko sa Ginoo para tong giingon ni Kirat, no? Na kuyaw. oh. Mo kay mahadlok man ta sa silot, so atong isulti ang yang gisugo nato bilang usa ka espirituhanon. Espirituhanon kay nagtamod man ta sa balaod sa Dios nga naa sa balaang kasulatan. Kay Amen. ang templo ang gamiton sa paghukom kang naa sa balaang kasulatan. Ang problema man gud natuis man gud. Kay ang simbahan naman Hinuon ang giingon nga pundasyon. Nga bisan ang Katoliko, maigo pod sila gisulti niya nagkanta man tag ang Biblia balaang kasulatan. Kinabuhi sa tong simbahan nga nabalin man mampod karon. Unang magsuko sila kung magsuko sa tuwa kung masulti ta. Ang kamatuoran man na muna nga ang iyon ako ang mga nagawali isulti na ang tanan. Nga mubag-o na ta nang nagpandong ko sa kalay sa espiritu katong gusto nako dapig nako. Kay gusto man kata manginabuhi pa og taas-taas sa kalibutan. Ngan kung musuko na ang kinaiyahan, musuko na ang Dios, laglag ta tanan. Langlag gid. Tama? Tama gid. Na ayaw pamalikas, ayaw paghukom, ayaw paghubog-hubog. Musuko man sila ani. Kay naa man po sila gituhan nga mga founder nila nga pwede ra kuno mag-inom-inom, pwede kuno hubog-hubog. Okay ra man ang inom-inom. Kung palahubog ka nga matulog lang ka, di ka hubog-hubog, di ba? Oh, okay ra siya. O, Kung normal man na, pinumon man tag jutay nga bino. Diya man gani ka makita kung unsa imong kinaya. Mara nga, lisod kay pagsulti sa tinuod kay ang mga tao dili gusto. Di gid sila kay naa kuno sila pagtulunan mo to sila ang pan. So, bilang usa ka espirituhanon, mo respeto ta sa espiritu nga naa sa tong kasing-kasing nga nangapitik sa espiritu. Kung atong basihan ang atong gibuhat, siguro kining atong gibuhat kani dili man ko makahatag og kalipay sa kalibutan, di ba? tama gid. Dili ko makahatag ang kalipay nga akong ihatag ninyo ang kinabuhing walay katapusan. Ngay bagong yuta, bagong langit. Kay dinhi sa kalibutan, dili ko makahatag og kalipay dinhi tungod kay kabus man pud ko. Kasubo pag yun din sa naigarbo. Tama? Sa di kasubo. Kaya mabadlungan sila. No? Labi na ang mga pamilya nga nag-away, mga pamilya nga nagkatag-katag. Musuko man sila ani. Tama gid. Nga dito lang ta mosuborno sa nag-ingon nga kaon na mo. Simba lang mo. Ang simbahan, ang simba nga gitukod ni Kristo, templo ang gitukod niya, anaang gugma. Kay si Kristo gugma man. Nga, ang ato amang gipaila sa Dios sa mga tao, ang simbahan man tinukod sa tao. Muna na yung mga pulpito.
kaon lang mo, simba lang mo. Ang tinuod nga simba, mantigo pod sa pagbuhat sa kaalam nga gihatag nato sa Dios. Mo na simba sundon, tahoron. Nga wala man nagisulti unsa ang pasabot sa simba. Pagampo, surrender sa Dios siya ang tig-iya sa atong kinabuhi. So kung magsimba gid ita sa Ginoo kinahanglan nga inubanan gid sa tuwang buhat gyud. Kay tahod man kung mutahod ta di ay mo kinahanglan to nga bubuhat. Tahoron na to yang mga sugo. Mao ta ingon sa San Pablo. Mao ta ingon sa San Pablo. Pakitaon ako sa inyong pagtuo nga walay buhat kay pakitaon ko kamo sa akong pagtuo inubanan sa buhat. Mo na sa San Pablo. Nya ang kuno nila ang San Pablo pare dili ipatay man gani siya. Oh, Si Kristo dili pare, dili. Nana sa sulat ni San Pablo sa taga Hebreo. Hebreo. Oh. Ang pare rabi magtutudlo. So unsa day ang pare karon sa kalibutan ko dili ba siya kuan sama ni Kristo nga pare anong nagsunod ba ang mga pare ron sa kabubuton ni Kristo? Depende. Depende sa pare pod nga nagabuhat. Mahigugmaon, maluluyon, pero ang pare gani nga nagpataas sa kaugalingon, murag iyahan na ang pagbuot, murag iyahan na siya na ang gitahod, siya na ang amahan. Rabi ra man na siya. Nga kasagaran ra ba? Nagabunyag ta. Ako dili man ko. Salamat po ko nga wala ako nagabunyag, wala ako nagkakasal kay kung maabot ang panahon nga katong imong gibunyagan wala ka balos ka matuoran imo man lang tulubagon kay ikaw may nag-ingon nato nagbunyag man ka sa kalayo sa nagbunyag man ka sa espiritu, di ba? Aman anak ug Espiritu Santo. Nga wala day nimo gipahibaloon sa ang tinuod nga santo. Amahan nga santo gani gibalaan. Unsa may balaod nun anak ko? Kada mga balaang ng pulong mo na katong nag-celebrate ta sa kalag-kalag. Pulong na balaod nun. Daghan man nangamatay pod nga isaaran dito niya tanawang kinaiya. Mo nang naay Halloween party. Ano man, majority man sa tao nga nagpadios-dios lang. Mo nang ato ang papel sa kalibutan. O dili ko nagtukod, dili ko nag-ingon nga diri mo tuon ako, diri ako isundan niyo ayaw. Nagsulti lang ko sa tinuod. Depende lang sa mga taong gusto sa kaluwasan kaya kung ipasiguro ninyo dili ko makahatag og kanang kalipay sa kalibutan kay kabusman ko. Nakalakaw ta, nagasakripisyo dili para kanato para sa tanan parang naay mabiling buli tungod mga di ba na sa Biblia tungod sa mga pinili makubos-kubosan ang katalagman. Tama gid. Isulti nako kanang kasuko na karon sa Dios mo na. Nagsige ta ingon, grabe nung lunop dito, grabe dito no. Pero kita kahapon dili ka to pasidaan sa Dios kanato. Subot pa sabot kini mga katalagman nga atong nahiaguman karon. Pag paano na siya? Mabagbadlong sa Ginoo sa tuwa o pag pahinumdom ana? Naman na sa Biblia. Kalabot sa panon pahinumduman ka sa Dios nga ang kalibutan iya gid sa Dios dili iya sa tao. Dili sa iya sa inyong giamahan nga gipataas nimo. Naabay nag-alagad nga Dios nun nga mas tan-aw nimo mas di ba si Kristo na as kabos ngano nagatiman man ko ninyo. Sige naman nato nagsulti. Amo ni kayo magsuko ani pasabot sadaan. Tama? Nya mo nang Anong sadaan man? Mamugos. Anong sadaan man siya ko? Okay, ni suko man siya. Labi na mo yaga-yaga sa tong gisulti, iya man sa espiritu na man balaang kasulatan. Nya ako man sige magsulti na kanang say maghilak ko. Nagaingon naman na ingin ko nagilak ko. Wala man po ko nagsuko ana. Kay normal magina sa tawo nga tawhanon ilang pagtuo. Kay nagsalig man pud na sila nga sige kuno kagsimba, sige sa simba, Dios non kuno. Ambot nagsimba ba pud na, nagbasa pud na. Pero naman tayo mga igsoon nga mga kanang doon na po yung mga pagtuo ko nga. Kumbaga mas kuan pud sila. Kanang makig kuan pa siya sa tuwa ba? Masuko pud sila sa atong mensahe nga namo pud sa Biblia na sila nagtuon mo pud sa balaang kasulatan. Kumbaga pastor pa gani usahay niya o mga pare to gid. Murag ang mga pastor wala man nag-react, mga pare wala man nag-react ang katumang mga tao nga musip-sip sa ilahan pud nga tinuhuan. Nya wala man pud nagatrabaho. Wala mo pud sa sip-sip. Kana, di ba na nito? Ayaw magsip-sip sa imong agalon kay imong agalon makulga sa imong sulugon. Naman sa Biblia tanan ako gisulti na sa Biblia Nagid. Dili ko makighusay, dili ko muhusay ninyo sa akong tawhanon nga pulpito sa akong balaod. Kay gihatag sa ko
gisakripisyohan ako kini. Muna ingon sa kung sa may naa ninuli nga ma-reflect man sa mga anak, wala dili na ako ni mahatag, dili na ako mahatag ninyo. Kaya ako man ning gikuha nga walay bayad ug sakripisyohan ako ni. Nya di pud makaya ninyo ang sakripisyo nga akong giantos ani amak mo na gibiya ko sa akong pagka pagkatawhanon pagka-negosyante kinsa ko sa una mga politiko daghan ta mo ingon ako pero dili muna usahay nga mulakaw ko tawgon ko ingon ko ni Papa Jesus sa Espiritu, tuwaman siya sa langit, si Papa Jesus sa Espiritu, Diyos Oh, Amahan, adto dito kay makigsulti ang Espiritu nimo, maikog po ko niyong mudala. Kay wala man ta mo ipabiya sa kalibutan ng mga butang, magkinahanglan man pud mo, mga needs ninyo. Muna nga nalipay kay ko mga tao nga bisan layo dinhi nagasuporta na to. Suporta tama, sa Espirituhanon, tama gyud. nag-ingon nga amin tapos magkomentaryo pud siya kay kung ikaulaw, mo ni ha, nasa Biblia gini ha, bantayin niyo niya. Kung ikaulaw ninyo ang Diyos, ikaulaw pud kamo sa anak sa tao. Na si Kristo namang Diyos, ang Alpha ug Omega. Kaya nagpabili mo sa langit, magpadala sa Glay Mesias, gift ba? Swerte ay, kanang gibot nila ipasabot sa kuwang, ako yun ang nagdaon sa naman. Gift, swerte na kayo nga naan ako ang Espiritu sa tuwa paging lugar. Oh, Mga swerte tanawa karon kayo eh. nilihis-lihis ang ako dili lagi di pasigarbo, tanawa ang truck sa Bagyo. Tanawa na. Tungod kay nag-ingon ko Ginoo, daghan pang mga tao ingan ako dali kamo nga ri mupandong raman ko kung halimbawa naa sila yung relihiyon nga dito balik mo dito dili man ko pod magbunyag di man po kumukasal tama para sa imuhadan di imong asawa lain relihiyon mas ganahan pag ani ko kay ni sabot pa imong asawa kaysa ako ang nagbunyag nako di mo sabot Tama yes gyud. kay sila man ang nagpaaman-aman man sakit gud kaya ni pero ako gini isulti kay ang Diyos na mo sa poten, di ba? Sa kataong tinagih mong kauban o gabyan. Wala pa ni sa una, wala pa nato ni nabasa. Nga, nakita raman na sa palad sa kabata. Magbabasa bagod ko, alam ni. Kaning tanan nga ko sa una, Tama gyud. daghan kong mga tao nga na-meet sa una sa agriculture, sa mga daghan sa mga farmer, presahon, trabaho na mo sa una, di ba? Inami UR, maglubog yung sa katilingban. Oh, Sakripisyo yun, sakripisyo. Organizer ko pero wala ning mga uban nga gihatag nako sa espiritu kaalam aso sa una wala pa na simuha ng kwan. 20 anyos sige na nako hangyo pero usahay maghilak ko ako ra sa kay Ah, mangutana po ko sa mga amigo po na ko mga pare mga pastor mangutana po ko lisod kuno kayo ang Holy Trinity kay mabuto ka mabuto ka kung gamiton ka yes tama mabuto gyud ko grabe kung sobra pa buto grabe gid ako hilak sa una kaya naman lisod dai kayo kung ikaw makakuha sa kaalam sa Dios kay mabalaan man nimo ang una-una sa tao. Nya karon kay makabalaan nimo ang una-una sa tao, mag-uol man pud ka. Kay kung imong badlongon pud na sila, wala man pud na sila nagabasa Biblia, tawanon man pud ang ilang sulokso man pud. tama gyud. Ano Wala ba, di ba mag-ingon ko ninyo kana magsulokso magpili-pili kasabot pabor man na sa ilaha. Mo na gyud ang espiritu magpili-pili. Mo na naglibog na sa nagkadaghan inon mo. Pare nagkadaghan ang pastor, nagkadaghan po reliyon. Na Sa babae nung managan mo kung relihiyon di na kay usa ra man yung Dios. gipasilyuhan man na sa una ni Kristo. Dito man siya di man siya kung taon daotan nga patyon. So Tama. makita man sa mga tao nga mo yung gipulaan na kami, di ba? Na Oh, malakyas. Kaning mang philosophy. To is baka kabalo na ka philosophy. sa pagliko. Kabalo man ka ang pagtubag ani pare ka pagtubag sa templo sa Dios. Ang kanang mag-ingon sa simbahan pundasyon. Mingon din sila dito sa Ecclesiastes no Oh, nga adto kamo sa mga pare Pare. nga dito kamo magpakisayod no. mag Di pare, Tugaan yan ko sa nila sala. si Tugaan. Pablo. Oh. Nya tapos tanawa ni sa inyo ba kong pasukon? Muna kung mabasa sa balaang kasulatan, John 3:16. Basaha. Oh, John Di ba naton to? Humana pagbasa, di ba? Di ba mabalaan gid nimo nga kinalang nagyubuhat. Oh, nabit ta dito. John 3:16, di ba? 16, 17 ana. Si Nicodemo nakikita Nicodemo, kang Jesus. Mo na title niya. Nya, sa una, nagtuon mo na ko, di ba? Nagsulti na ko daanan na, wala ko nagbasa Biblia. Oh, wala. Humanon, mga tao nga kinahanglan kumplituhon ang usa ka litet. Na igo lang kang reflection. Igo lang ka maigo ana, mulokso na pud paglain. Ano ba ang title ito kaning pagpamatuod ni i-explain ni San Pedro ni Pedro ang
pagpahinom ng mga mubalik sa inyo, mulokso ka dito siyang kamatayon, kasaysayan. Lokso ka to siyang pagkatao. Dili masabtan. Dili man sa pagsabot kay ikaw gani mismo wala ka kasabot sa imong giwali. Mo nang ingon niya na saan pagpaminaw sa nagwali kay ang nagwali wala pong kasabot sa giwali. Tama? Kung saan pong pag magmayon niya pagwali nga siya pun wala pong kasabot sa gibasa. Tama? Nama sa Biblia. Nya mo na sa inyo ha, sakit kayo ang pulong kay kamo ra magoy naminaw nako. Kani po nagmaminaw po ani sakit gani kung naay garbo. Mo nang ingon sa Ginoo nga di ba naa sa Biblia nga kung makakaon na mo gahi sa una kay gatas pa lang, tama? Kay 2,000 years. Gatas pa ba? Daig-daig pa ato nga time. So kinahanglan magpasan ta sa cross kay wala pa man ning tribulation, wala pa man ni katalagman. Basahan ninyo ang gipadayag, wala pa man ni hitabo ron. Kanang pagpula sa dagat o nahitabo na sa China, mga linog-linog, mga katalagman, wala pa man na sa una. Di ba kung naay mga lunok, mingon dahil sila nga kan pa ni karon pa gini nahitabo sa mua. Wala pa man ni sa una. Ana gyud. Daghan kay mga first time nahitabo sa kalibutan karon. Wala nahitabo sa una. Pero nanay linog sa una pero panagtalag sa una kayo no. Mo ni ipadayag gid nato. Mana ang mga tao nga mamati niani bisig halayo, haduol ang iyang kasing-kasing nato. Tama? Na may haduol nako pero nagpalayo. Bisan ang imong igsuon, bisan ang imong anak, bisan imong suod, bisan imong lawas kung ikaw nahadlok sa kamatayon. Mutintal man na nimo. Tama? Naman sa Biblia. Pagbantay kay gamiton ang inyong suod kanimo nga matintal ka. Gamiton po nimong lawas. Tama gyud. Yatag sa Ginoo. Kinsa bagoy makasumpay sa kinabuhi ikaw. Tambalan imong kaugaling doktor. Nganong nagsakit ka tungod sa imong kabalaka. Nya dili naman to mapugnaron ang sinsya. Ano man? May mga tambal makadaot sa tong lawas, baya chemical residue. O parang paingon nila gikan sa ospital o kay injectionan. O ana, normal man po na kay ilahan man po ng pagtuon, tawanon man ang pagtuon. Muna kung naana kanimo ang kahibalo baka bright nimo pagbuhat ng medisina, gamiton niyong haduol sa Dios dili ka mogamit nga mahimo kang adunahan. Kumbaga kung magwali ka, dili ang imong purpose quantity kadaghanon sa imong mga tawo nga membro. Magwali ka imong purpose quality nga ang mga tawo makasabot sa amahan namo. Pero karon nagsulti ang dako ra bagtulubago no kasi sa inyong paggamit sa kung gibalaan kinsa may nagamit sa mga balaan mga santos. Kinsa po'y nagamit mo nung maigo gid sila. Gibalaan kanang mga maluoy kay kuy kay dili ko hawa pa. Ang atong pagtulunan nato. Nimbiya lang ko sa pagtulunan, andang pagtulunan. Nimbalik ko sa atong kaalam nga gikan sa tubangkan. Gipakamat yan sa atong mga ginikanan sa unang maayong mga kinaya. Sa una, kinumdum pa ko sa akong di aning tatay, di aning papa, sa akong mga katigulangan. Tingnan yung kadong, ayaw pamalikas dong. Kaya mutapok ang yawa. Karon wala na. Ngayon mo nang common. Sa una, mag-grocery mi sa una, kami tanan. Magluhod yun mi. Karon wala na. Ang manabtan na nang nagluhod. Tama? Nga, mag-Bible ta, katuro pong mga choir, katuro pong naara po dito. Nga, magsaad na ba nga naluwas na dito. Wala gisulti ang kaluwasan. Ano? Kana ramang nagsaad nga naluwas na dito. Magmahay man po itong mamatay. Inahinon, magwali ka nga namatay na ni siya para katong ayaw ninyo kabalaki ang minatay. Na? Pasagdae nga maglubog sa kaugaling ng minatay. Ang buti pasabot na pasagdae na siya manubag ana. Ang kabalakan ang atong sarili. Mo na magwali ka kung na namatay. Kinahanglan among mga anak. Matinahoran ba mo? Naa ba may pagdumot sa inyong ginikanan? Kaya basig adto ka mo adto dito namatay baghilak-hilak ka. Yatiman ba ninyo o kanang ginikanan? Naminaw ba kasi mong anak? Dili ba kasi simba sa una nga sige kag kasuko? Bisig nagsimba ka gigamit lang nimo ang Dios o nagsipsip ka sa imong agalon. Tama? Halos paan nimo ang pagkaon sa imong mga anak kay imong ihatag dito sa imong agalon. Muna mag-ango-ango hinon ka. Nga imong mga anak mahadlok na hinon nimo. Kay sige magkagpasuko sa imong mga anak. Tama? Walay anak nga makaluwas sa ginikanan. Wala po'y ginikanan na makaluwas anak. Walay bana makaluwas sa asawa. Wala po'y asawa makaluwas sa bana.
Ang makaluwas lang sa bana, sa asawa, mutahod lang ka sa imong bana. Ug ikaw bana pud mahigugma ka sa imong asawa. Ngano bitang imo nang gipakaslan? Mao ta na ang isulti sa nagkasal. Hmm. Dili Tama lang sa lagda. O kita pirmahan din ang lagda nimo. Mairis mo na. Oh, may risk yun. Testamento ra man na. Oh, Ang testamento ra gyud. ang balaang kasulatan, ang kanang testamento kanang balaang kasulatan gipakamatyan nga himo sang balaan. Tama? Ang sakramento. Ang sakramento gipakamatyan ba? Minto, balaod. Balaod naa sa balaang kasulatan gipakamatyan sa mga apostoles. Tama? Nakita nimo ba nagpakamatay gud ba sa pagsunod nila ni Kristo? Nya gigamit man noon ang yang gibalaan o gibalaan ni Kristo to mga apostol gigamit man noon kami ang unang simbahan kinaana mo si Pedro si Saint Peter sa nagwapo sa nina Dili gyud. murag giilog nimo bagi kuha lang nimo yang Ilis. pinatay ba murag presa nakikot man ta sa Manila di ba uban magpalit sila minatay para pakortahan murag ginana lang ba mo na ingon maigo kas imong paggamit sa akong gibalaan. Gigamit nimo ang pulong nga ama namo, gigamit nimo ang pulong nga Dios nun si Birheng Maria, pero karon lang makasapi ka. Nana sa Biblia oy. Kung musuko sila ani, wa mo koy mahimo. Kay gusto naman sa tao pod nga mopabor sa kalibutan ng mga balaod. Tanaw ni abot sa panahon. Apit na. Ang panahon lang nako. Wala mo kabalo. Sa mga katalagban unsa na may mga nagbisyon na. Dili mo kong sulti sa gisulti na ko sa espiritu kay nagtambal pa ko. Nagwali pa ko. Nagwali lang ko nga parang daghan pa ang mag-ampo. Nga kubos-kubosan na to ang atong mga sala kay dili madungog ang atong pag-ampo kung adto na tay jutay nga sala. Muna nga bisan halayo ka, bisan anakas laing nasod, ina nako. Dali ari. Isa lang na, pandungan lang nako sa pwede mo balik dito. Kanya labi nang naminaw sa atong espirituhanong gasa. Gasa man ay gift. Kung wala po dagoy ni, kamo, Dan. Asa ka kung kadal sa una, isog kay kasi masawa, tama? Tama ba? Dili pa dagoy ni. Tama yun. Perte yung... Tanawa Samot mga na anak, ko. di ba? Isog kayo. Ang kaniadong batasan yun, nawagin taon to. Kung Asay dautan. Amo tong ingon ni Juan. Binuang gina ilang gisulti. Ang nagbuhat og dautan mo maayo giinon ni dautan. gibali. Kato hinog mga tao nga sa lawayon nga tuwa sa kalibutanhon nga mga udyaka na dito mo hinog maayo. Gibali naman na to gibali nila kini. Mapo na si Pedro no paglansang sa una gipatiwarek siya gibali. Gibali. Nya karon gigamit na pud ron sa Romano. Gibali na pud. Gibali na pud si Kristo. Kinsa si Pedro sa una, di ba? Di ba Mangingisda. kabos? Oh, Mangingisda lang. Kinsa si Kristo. Dili siya mahimong hari dis kalibutan kay dili Dili man siya dili ang kalipay nga Kabos hatag si Kristo kaninyo sa dili una. makahatag di ba? Di ba? Dili ko makahatag ng kalipay dis kalibutan. Tama? Pero naman sa kasulatan ko nga padatuon niyang mga kabos mo tingali ng mga dato ang mga relihiyon nato ron. Sa tawhanon lang na. May mga dato mga kabos. Dili. Ha? Ang mga makabos karon ini kabot sa bagong yuta, naapay mabiling buli. Dato. Dili ba dito dato ron? Ang dato gani daghan tao nga moduol kanimo. Ay mo na dato. Dato na sa tawhanon nga usa ra man na tayon ra man na kawato ra man nag-anay. Tanaw mga dato ra malipayon bagot. Kay padatuon lang kita ni Kristo. Pagtuo. Sa pagtuo lang. Kasi Kristo espiritu biya na. Dili sa salapi. Okay, dili mo sa gustong tandawatan nga patyon. Sa dato pa katong mga bat kay mataw siya pagpadato mo patuyang mo to paghubog-hubog. Kasal sa kanaba, di ba nangita tas pamanhonon? Di ba sa Amos sa sige patuyang mo usa sa kalibutan kay 1,000 years pang amahan ako kaning abunuhan ug kautan. Nga na po sa binasa no katong gipasaupan niya ang kalibutan. Pasaupan ba? Saupan. Pasaupan niya pag abot dito nagbayad ang amahan. Gipatay na si Moises, gipatay tanan. Nya wala pa sila laing ipadala. Ipadala niya yung bugtong anak. Si Kristo, mao si Kristo. Mao ra gyapon gipatay gyapon niya giinding dito. Lansang pa sa naman. buhaton samahan. Kano gipadala na pag espiritu kasi Kristo na usa man to natunglo man ya gidupan tanan. Unya mo po na nga tong giluduhuran.
Gusto na to pirmi patyon sa Ginoo. Gusto na to patyon pirmi si Kristo tungkol sa tong sakripisyo. Ngano masige makagsakripisyo nga ang Dios nagsakripisyo man nimo. Kung dito kaniya, mubuhat ka sa iyang mga sugo. Ya, kung dito ka mo kanako, tumana ninyo ako mga sugo. Kay mangayo ko samahan, harong ipadala ko kaniyo ang magtatabang. Kung makaila ka mo, manuol ka mo kaniya, nikabot niya. Apan sa pagkakaroon, dili ka mo makasabot, makatugkad kay, pato mo ko samahan. John 16. Kaklaro, anang magtatabang, oy, sa kataong tinawag, himong kauban o gabyan. Dili ko pastor nga anak. Dili, yun, ako ang sinugo, kamo, dili ko, dili. Kita tanan, anak. Anak man ta sa Diyos. Kaya may pitik sa Espiritu. Pero doon man kamatang sa Diyos. Na may gitugutan niya nga pagayon aron makita kinsa mapaubsanon. Nga mo na igiingin niya, kabalo na mo kinsa inyong amahan. Ang musuko nato ani kabalo na ko kinsa inyong amahan. Nga, masama to, espirituhan ng pagkabuta, pusa sadaan siya. Sadaan ay noon. Iko naman ko nagwali. Tama gyud. Nangayo ba ko nila? Wala. Bisan ako gitambalan gani ko, kamo ay na lang, yung mahatag sila. O mahatag ang dagaya ang Diyos, mahatag na nimo. Tama? Wala man ko nangayo. Mahatag pa manggani ko, masakripisyo pa manggani ta. Tama? Tama gyud. Ay, basig mahatag sila 20 o 50 nga magpatambal na ko. O, lipay na ko ana. O nya kung dadon nila mamatay, ako pa nang ibalik nila, ilimos. Ako karon mura na kong nagpagilos. Para karon atong mga sakyanan hinulaman ako. Gwapo tag mga motor, imo hinulaman po si mga anak ako, hinulaman po. Tama gyud. Tama? Tama yan. Nga, mga sniper to na mo hinulaman po. Nga ayahay kay ito naghaguro sila nga tapos wala po gisulting mga pusa. Kamo mga tao kamo nag-ingon nga kamo ang sinugo kana. Inahalan po isulti po nato ang sugo sa Dios. No? Lami ang tagit makikiusan ta nako kay murag mataas-tasan pang kalibutan. Ang tao man ko kalibutan man kayo. Murag mangyamid nino nako, murag magpalaya nino nako, mo replik ko sama sa Bituon. di kay bituon. Kristo Ang gyud. buhay ni Kristo. Kasi Ang buhay ni kanion Kristo, na gyud. nga nila. Mga pastor, mga pare, di ka mo ato sa ko kay na mga garbo. Ay, wala man po ko ni kasi garbo, kabos man po ko. Wala nga nilang ta sila, maadto nang pod. Dito ta mo tuo sa wala nag-reflect kung ingon po ta nga atong panid ang binuhatan, di po ma-reflect binuhatan ni Kristo. Kay paghuman, diyaan po ta. Tawag na mo. Muna nga sa pagkakaroon, anaapatas kapanahonan, wala patas kapanahonan, naapatas sa mga pagpahinomdom sa Ginoo siyang kasuko. Mo tong giingon ikirat unom ka mangkok, pito man na ka mangkok, ya karon tanawa karon giyabo no. Napay unom, pito na ka mangkok mga gipasilyuhan na sa una ni Kristo. May dala sa Giyabo niya tubig, siyang kasuko. Daotang anghel. Datang anghel. Manan sa last ni Pahuan, ang magdugang sa propesya ni ining libro ha, dugangan ang katalagman. Ang magkuha, kuhaan ang iyang bahin sa balaang syudad. Magisgutan ni libro ha. Yan ingon pa sa Juan. Yan. Ako nagpamatuod ini, ingon Ginoo, mo balik ako sa dili madugay. Ingon si Juan. Hinaot pa, dali na Ginoong Hesus ako. Karon kay murag daghan mga magpalayon, hinaot pa. Dali na Ginoong Hesus. Kay haron tigulang na rabata ako, tigulang na raba ko. Napabakay mga batanon nga magwali sa manini. Napabakay mo gamiton sa espiritu nga taas man akong kapanahon ng gihatag 20 anyos pa nako. Wala na tingali bisan ako mga anak. Kay ako mga anak na may mga trabaho. Say gani medyo pa ikaulaw pang akong wali. Medyo maguna-una pa ta nga sa kalibutan hon. Nga para man sa kalibutan ang atong gibuhat kay aron makubos-kubosan ang katalagman. Mag-ingon ko inay nga magpasalamat sila sa kuha. Makigbatok kinon sa kuha. Magkasagaran na ba itong mga kibatok katong arang-arangan. Nga, naman sa Biblia. Wala ta katulog sa atong pagpatigayon, wala ta kabalo. Mga atong kinabuhi ug mawad-an ta kinabuhi. Nya kung na mamatay, Tama, ako basolon. Nya, sao man na.
Wala man tingali na nagbasol kay wala man po ko'y kaakuhan. Wala man po na nagtambal sa kuha. Wala nga, ako ba'y naningkamot ako, di na ko hilak. Kinsa man ko. Anong hilakan man ako sila. Hilakin na yun kag huwag ka galingon. Basta nagasulti lang ko sa tinuod niya. Salamat nga kamo kanunay nagauban ako. Salamat sa uban nga walayo dinhi. Labi na itong naa sa Cagayan, naa sa Kiamba, naa sa Mati. Na ako yung mga gipanghikap na dito unta isulti pa ng tinuod. Dili lang ni para sa kuha. Dili ni ako mission. Kung dili gibuhat lang ako ang tinuod. Nga luyog ta. Muna sa tanak kamo. Kaigsunan. Atong isang yaw ang maing balita pinagi sa Amen. buhat. Tama? Ang Tama, Biblia mao'y balaang kasunatan kinabuhi sa atong simbahan. Tuburan sa pagtuog bugos ang Biblia buhing pulong sa Dios. Buhion nato sa atong buhat. Kay kung patay nato na nga wala talaga buhat, patay. Magunsa mang pulong Walang buhat. kung wala ang buhay. Patay ang pulong kung wala ang buhat. Tama? Tama, gid. Ah, sige, Mas- mas- salamat hapon naman ta. Ah, Okay. iyatag pasalamat ang mga mensahe dan Salamat sa tanan nga nagsubaybay sa mga vlog, no? Boy, salamat. Kasi dadan hilumon mo kay ni. Mukira. Nabag. Boy, salamat sa mga viewers. Amo man ning i-upload ni siya. Wala nagpasabot nga mamugos mi ninyo. Wala mo sabot na. Kung mahimo maulaw mo nga kami kinsaragod mi di mamihalang doon madunggan mi ni wag sulti-sulti. Ay headset lang ko niya itago lang niya kundi kagabi hinayan lang ninyo. Niya pamalandugi among gisulti. Kung wala di sa wala ang kasulatan, amay katungod mi ingon kami nagpadisdios. Nya kung naagad is wala ang kasulatan sa ato pa, naagid mi sa autoridad. Nga panidin ninyo ang inyong giingon nga amahan, ang inyong giingon nga gituan. Ang mga reliyon suga na iwag nga kinahanglan na apunta diha nagdala punta kitay pamunuan dito isulti na tong kamaturan. Kinahanglan quality sa atong pagwali dili quantity. Ayaw na mo pag ilog-ilog daghan pa mutuo kay bugat kayo. Mas maayo tong gamay kay ngano imuhang matiman. Tama? Matiman nimo ug matan-aw sa magbalantay kay isip usa ka kanang wali isip usa ka nangamahan sa inyong mga tinuan sama kamo sa magbalantay sa kanino di gini biyaan ang inyong katawan kung magkinahanglan. Amen. Now, saman balantay ba na biyaan. Boy, ending boy. Okay, mga Ikson, daghang salamat sa inyong padayon nga pagsubaybay sa atuang mga video din sa YouTube, atong YouTube channel. So, napunta sa Espiritanong Gasa gyapon sa Facebook. Padayon lang mo magsono sa pag Kay kami padayon po mi sa Garolagaw basin din. Padayon lang kita ni. Kay gini nga mensahe diri mga Ikson para gini sa tuang tanan. Dili man ni para sa mua, dili. Para gini sa atong kalibutan nga unta ma-extend pa unta pero wala ang putay memo kung pagbuta sa Ginoo nga iyahan na gini bunubo ni kay murag yo tay ra man gid nga naningkamot yun na. Unta mo sab itong mga hiwi nga mga kiniya. Mo na maron ang time frame boy. Time frame pagpahinumdom ba? Mubalik siya. Oh. Sulat di Pedro, dagan pagbasa mo Biblia. Okay, mo na ang pundasyon sa atong simbahan. Tama gid. Nang dili na mubasa ang tao ni moro man gamiton sa paghukom na sa Biblia. Ang pulong sa Dios mo gamiton sa paghukom. Ang pulong gid. So, okay. Salamat. Bye-bye. Bye-bye. Mga ka-espiritu, salamat sa muli. Kung ninyo ning nagustuhan mga Ikson atong mga video karon, just like, share, comment kung doon na may mga pangutana. Pero buot ninyo nga masabtan. dili na lang pangutanan na lang pero kung magdebate, I'm sorry. Kanang gid. Dili na gid mi gusto ana. Pangutana lang mga Ikson pero sama sa gingon nang di Duwag tulo lang boy. debate kay Lisod na kaya. masulat mo na sa balang kasulatan nga langay-langay ra gyud ang pagdebate no. Kay marami isa ra man tong Dios, yang anong debatehon man ang balang kasulatan.
kung gani si kung kaigo ana kay usahay kay dawati man ko say. So ana lang. Nagkamot kita mga igsoon sa pag-usab sa itong mga kinaya. Okay? Salamat. O kung wala pa ka nakasubscribe mga igsoon sa atong YouTube channel, please subscribe and click the notification bell. Okay? Para updated mo kuno na sa atong mga bagong upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ng kasaysayan magabalong ta kaning tanan.